Gila sa City Government of Davao ang mga kumpanya, organisasyon ug individual nga dunay mahinungdanong tampo ingon man mitabang sa mga departamento sa LGU alang sa pagpatuman og mga proyekto ug programa sa tinguha nga magpadayon ang paglambo sa syudad. Ani report ni Argil Relator. Sa kalambuang natagamtaman sa Davao City, dakong nakatampon ini ang lig-on nga pakikalayon sa nagaraiyang partners ug stakeholders. Gipasidunggan sila ato sa pasidungog Garbos sa Davao aron ilhon ang ilang kontribusyon sa kalambuang natagamtaman sa syudad subay sa pagsaulog sa 89th araw ng Davao. Lakip ni ini ang top 10 business taxpayers of Davao City o top 10 real property taxpayers of Davao City. Ang ilang gibubuo nga investments dako og natabang sa lokal nga ekonomiya o pag-sustain sa mga serbisyo, infrastruktura ug social services. This occasion is more than just an award ceremony. It is a celebration of collaboration, shared vision, and collective achievement. Today, we thank you, we honor you, and we recognize you for having become Davao City's indispensable partners. Lakip sa gipasidunggan ang mga pampubliko o pribadong grupo, organisasyon o mga individual nga mihatag sa ilang oras, passion, resources o expertise sa mga proyekto o programa sa nagkanaiyang departamento sa Davao City LGU aron mapalambo ang kinabuhi sa matag Davaoenyo. Lakip sa mga kategorya ang business development, education, economic and development management, cooperative development, social services, urban infrastructure and housing and resettlement ug uban pa. We gather to recognize not only the exemplary private organizations and companies who have made invaluable contributions to our city's growth, but also honor the individuals who have embodied the true meaning of an everyday Davaoenyo. Steadfast, dedicated, and resilient. Walay matawag nga dako o gamay nga tampo kung kalambuan ang hisgutan. Ang matag usa dunay kaugalingong pamaagi sa pagtabang. Busa karong tuiga gilusad sab ang kategorya nga everyday Davaoenyo. Ang honorees mao ang pipila ka mga sakop sa Philippine Air Force Reservist nga wala magduha-duha sa pagsalba sa kinabuhi sa kaigsuunang Davaoenyo nga nalambigit sa managlahing disgrasya sa dalan. Gipamatud-an nila nga nabatasa na sa mga Davaoenyo nga mutabang gayud sa mga nanginahanglan. Pinaagi sa pasidungog, naglaom ang City Government of Davao sa mas halapad pa nga kolaborasyon sa mga moabot pang katuigan. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.